usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayan nga nagsugid sa matuod, kadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, adlaw karon nga Miyerkules. Adlaw sa tuong inahan sa kanunay panaba. Payo 18, tuig 2022. Kamasarandan, among yatog ganinyo kini mga balita nga nahipos sa CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Among ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalaan lokal ug national ug mukut-kusap kami na ka mga balita sa mga pamantalaan. Mag-iskot-iskot kami sa mga butang na may labot ang lungsod. Among basahon ang inyong mga text messages kay para natin tulungan noon. Ang weather report musunod karong taod-taod. Ako si Manny de los Santos sa Bacarog sa Masanadan. Kawan nato atong partner batag Buntag, Konsihal Malu Juano Inocando Tabar. Cons, may buntag. Maayong buntag sa viewers sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Sugod dayon tas tong programa pinaagis pagpadangat sa atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, new Omicron subvariant affects 3 areas. DOH confirms local transmission in the Philippines. Sa Super Balita sa Sunstar, may upload sa scandal pictures, video na dakpan. Gustong makig-uli ang kapuyo kay gimingaw apan babay nagmagahi. Sa The Freeman, face-to-face classes resume in 13 Cebu City schools. Sa Banat News, sa The Freeman, 47 anyos na desperado kay gibuwagan, hubo nga video sa kapuyo gipost. Sa Philippine Daily Inquirer, martial law survivors say void Marcos's candidacy. Sa Philippine Star, local transmission confirmed by DOH. Sa Manila Bulletin, Senate winners proclaimed today. Ug sa Tempo, Philippines on target. Maugat tong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa among pagbalik, amoy padangat kaninyo mga balita nga nahipos tong kaubanan sa CCTN News Department. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation.
Mabuhay! Ako si Jocelyn Boris, hadihang naka-take na ko sa koy, narang-arang na kong paminaw o niubos na jud ang akong BP. Salamat sa koy herbal capsule. Koy Herbal Capsule. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Mag-CEBU! CEBU. For your internet connection And for the signal of your cable TV. so fast and straight, the transmission to your home. CEBU! CEBU. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fast. So great and affordable for you to enjoy. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. CEBU! Hello Cebu. Hello Cebu. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy, ug karon sa atong mga balita. Nagunas to mga balita karong buntaga, palambuon pa ni Governor Gwen Garcia ang probinsya sa Subo, pinaagi sa pagpalapad sa iyang mga proyekto gikan sa infrastruktura hangtod na sa edukasyon. Kini mo iyang pasalig bugti sa suportang naangkon sa iyang bagong termino. Ang kasayuran ihatod ni Gia Navarro. Mipasalig si Gobernadora Gwendolyn Garcia nga sa ikalima niyang termino himuong masayon ang biyahe sa mga kalungsuran kana pinaagi sa pagpasemento sa mga nahabiling provincial roads nga napasakapin usa ka kilometro ug apil na mismo ang mga barangay roads. Idungo na sab nini ang pag-instalar sa solar street light alang sa mas luwas na usab nga kahimtang sa dalan. Gibutyag usab nini nga ma-upgrade na sa umaabot ang mga tambalan ng gipanag-iya sa Kapitolyo ngadto na sa mas taas nga level. May tabo kini pinagi sa pag-deploy og dugang pang mga espesyalista, mga kahimanan ug uban pa. Anang ni Garcia, importanteng masalbar pa ang mga Sugboanong adunay kakulian silang panglawas. I reiterate, these ambulances are to be used by our patients for free, wa ni bayad. And I expect all of our medical personnel to remember that, even as I admonish them once again, to work as hard as I am working and to treat our patients always with utmost respect and care. Kung isgutan ng edukasyon, daan ang misuporta ang gobernador sa pagpabalik sa face-to-face classes. Aron mas madasig, mobalik kini sa paghatag og libreng school supplies ngadto sa mga estudyante sa public school gikan kindergarten hangtod na sa secondary. Karon, we're going back to normal, mag-distribute na pud taw. Mo ni naanda nila ang katong when I was governor. And syempre, nanapod akong naong diha para samot kasuya na pong kontra. Palambuon usab ni Garcia ang turismo sa Sugbo karong maayo na ang COVID situation sa probinsya. Kana pinaagi sa pagpabalik sa pasigarbo sa Sugbo karong Agosto, ingon man ang Suri-Suri Sugbo karong tuiga. I-level up usab ni Garcia ang mga core programs. Sama na lang sa Sugbusog, din ilakip usab nini ang feeding program ngadto sa mga tinun-an. Palapdan pa usab ang oportunidad sa mga Sugboanon pinagi sa laing hugna sa TechVoc program nilang Sugbo Kahanas. Ipaigay no sab sunod simana ang laing hugna sa Caravan of Services ngadto sa mga kalungsuran. Dako ang pasalamat ni Gobernador Gwendolyn Garcia ngadto sa 1.4 milyones ka mga Sugboanon kinsang ni suporta kaniya ato sa nakalabay nga eleksyon. Mao kini ang labing dakong kadaugan nga iyang nakabot sa natad sa serbisyo publiko. Butang
nga iyang paninguhaon nga kun mahimo doblehon ang iyahang pagpaningkamot aron maalagaran pa ang mga Subuanon sa iyang ikalima nining termino dinhi sa Kapitolyo. Di ko mahibaw kung saan ko kamo pagpasalamat. Pinaagi na lamang siguro sa imo nang giingon, le, dublihon ako. Kung unsa nay akong napakita sa milabay nga 3 ka tuig, dublihon ko pa na. Naibaw naman mo nako, dili sulti pabuhaton, buhat ang pasultion. Gian Navarro, CCTN News. Samtang mga tarpaulin nga gigamit sa bag-o lang nahuman nga pinili ay gihimong bags sa kaabag Mandawi. Ang mga bag planong ihatag ngadto sa mga tinun-an sa elementarya sa mga tunghaan sa syudad. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Sa tinguha nga makatabang sa kalikupan ug mga nanginahanglan, gihimong bag sa kaabag Mandawi ang mga tarpaulin nga gigamit sa bag-uhay lang na human nga piniliay. Ang kaabag Mandawi nga usa ka sectoral organization gitukod ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez. Si kaabag Mandawi President Carla Victoria Cortez niingon nga ang maong mga bag libre nga ihatag sa mga tinun-an sa elementarya sa mga tunghaan sa dakbayan. Sa kasamtangan wala pa natino kung unsa ang maong mga tunghaan. Ang Tarps to School Bags Project nagtinguha sa pagpanalipod sa kinaiyahan o pagtabang sa mga bata nga walay ikapalit og bag. This is our project after the elections kay makakita man gyud ta na daghan kayog mga campaign materials all around, especially kanang tarpaulins niya. Ang tarpaulins this has kanang mga materials gani niya nga that is very harmful for the environment. So we decided nga we will try to take a look at unsa atong mabuhat para makatabang sa ta sa environment as well as makalimpyo sa ta sa atong mga paligid. So amo aning project sa kaabag Mandawi which is Tarps to School Bags. So we're encouraging everyone who has tarpaulins to send it to us so that we can make it into this one, school bags para sa mga elementary school kids who do not have the kanang capacity to buy their own bags. Sa dili patahion, gilimpyuhan una ang mga tarpaulin o gipurma ang mga personnel sa Mandawi City College Technological Entrepreneurial Skills Training Center mao'y naghimo sa sample. Depende sa kanang style kay kada style lain man siya kanang operations. Oo. Kani siya dugay-dugay nin siya kung ako lang makahian makahuman ko sa 1 hour basta ready na tanan ready tanan materials. Sigo ni Cortez nga ang Tipolo Creekside Urban Poor Homeowner Association Kontikop High mao'y mo mass produce sa mga bag. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Outgoing Cordova Mayor Techi Sitoicho subling mitataw nga wa siya'y kalambigitan sa pagpasira sa Mr. Liempo nga mo'y negosyo ni Mayor-elect Cesar Didoy Swan. Apan mayor miangkon nga wala na siya mo issue business permit sa Mr. Liempo karong tuiga. Ang kasayuran ihatod ni Fudge Anthony Inso. Subling gitataw ni outgoing Cordova Mayor Techi Sitoichu nga wala siya kalambigitan sa pagpasira sa Mr. Liempo nga mo'y negosyo ni Mayor-elect Cesar Didoy Swan. Matod ni Chu nga wala siya kalambigitan nini tungod kay ang Bureau of Internal Revenue kun BIR man ang nihingusog sa pagpasira nini human nga nasuta. Gadto na discrepancy ang gisumiter nga income tax return niini. Gitugan sa mayor nga una nang nangayo og kopya sa ITR sa Mr. Liempo ang BIR gadto kanila og nasuta sa ahensya nga managlahi ang ilang gitugan nga kita. Kumbaga, kung naa siya'y mga violations sa pagbayad sa tax, di man ang mayor makapa-close na. Sa akong naibawaan, dugay na siyang ipaninglan sa akong naibawaan. So, niabot rin siguro ang time. Kinaamag din na yung proseso tanan. Na-timing lang yun na taron, April, election, mao'y pagsara. Na-timing lang yun. Yang kontinaw ni Chu nga netong Enero karong tuiga wala na sila mo issue pa og business permit sa Mr. Liempo apan pasabot sa mayon kini gumikan kay nakadawat sila og tawag gikan sa BIR kalabot sa ilang nadiskubrihan. Kadto na nga tayo wala ko sila gihatagan og business permit karong January kay
na ni-contact man diri ang BIR kung unsay attach na ang income tax return, which is sayo. So, oto'y rason nga anong wa na po matagi o business permit. Nasiran nga mikabat sa 303 million pesos ang ikataho nga wa mabayari nga buhis sa Mr. Liempo hinungdan nga sila gipasradaan sa BIR. Fetch and Thani Inso CCTNUS. Cebu City Health Department nagsugod na sa paghatag sa second dose sa COVID-19 vaccine booster shots. Apan ilang giangkon nga dili pa gyud ingon ni kadaghan ang nagpabakuna o giklaro nila nga kadtong immunocompromised individuals lang una ang mahatagan niini. Ang kasayuran ay hatod ni Decimay Padilla. Nagkanayon si Dr. Jeffrey Ibones, officer in charge sa Cebu City Health Department nga nagsugod na sila og hatag sa second dose sa booster shot sa COVID-19 vaccine. Apan, giklaro ni Dr. Ibones ang gihatagan lang gyud nila og second dose sa booster shot kadtong mga immunocompromised individuals sama sa immunodeficiency state, HIV, active cancer or malignancy, transplant recipients, undergoing steroid treatment, patient with poor prognosis, bedridden patients, ubang condition sa immunodeficiency as certified by physician. Mato ni Dr. Ibones nga tanang vaccination site nila ang ni-cater og second dose sa booster shot sa COVID-19 vaccine. Apan giangkon ini nga dili pa gyud daghan ang nipahimos nga naa pa lang sa kapin 200 ka tawo sulod sa dulan usa ka buwan nga paghimo niini. I don't know kung sa reason but nasa uban nga di sad gyud sila ganahan pero ato lang gyud sila encourage no ang magpapakuna man nagki-coordinate po ta sa mga oncologists no makikoordinate sa uban nga mga specialty para ato sad silang makuana. Kadtong mga immunocompromised nga individual sama sa cancer patient apan dugay nang wala naginumog tambal ug kadtong mga nagsigi pagpaalim sa ilang gihambin nga balatian. Importante nga doon na sila mapakita nga medical certificate sa dili pa magpa second dose sa booster shot. Ang mga mokuha sa second dose sa COVID-19 vaccine booster shot mao ipapilion kung unsa nga bakuna ang gusto nila nga iturok sa ilaha. In fact, nagki-coordinate po mi sa other mga hospitals nga kung if ever gani pwede adto lang sa ilaha no like dialysis patient no kung adto lang sa dialysis kuan center pwede na to dito lang tigalan na to sila pakuna pwede ra gid siya. May Padilla, CCTN News. Sa atong katapusang balita, 13 ka mga tunghaan sa syudad sa Sugbo nagsugod sa ilang limited face-to-face classes ni atong Lunes, Mayo 17. Usa kini sa pagpangandam nga gihimo sa Department of Education Cebu City Division sa paghimuon nga face-to-face classes. Si Decimay Padilla mo balik sa report. Sigo ni Bernadette Susvilla, Assistant Schools Division Superintendent sa Department of Education Cebu City, nga ang 13 katunghaan nga nagsugod sa limited face-to-face classes mao ang Sinsin Elementary School, Sinsin National High School, Bitlang Integrated School, Manggabon Elementary School, Lusara National High School, Kantipla Integrated School, Tabunan Integrated School, Dioses Pamutan Integrated School, Tagbao National High School, Sibugay Integrated School, Tap-Tap Integrated School ug Adlaon Integrated School. 3 ka elementary school, 4 ka junior high school ug 6 ka senior high school. Yeah, gahapon successful ang opening. No, I was there. Nilahos ko sa eskwelahan. I felt na panangit ang mga. So, nindot kayo ang dagan kaya ang mga bata na to excited and they were happy. So, i-interview ko ang mga kabataan, especially katong elementary schools. So, lipay kay sila nga for the first time for this school year, nabalik sila sa atong mga eskwelahan. Na atong mga teachers, full force sila nga nag-assist. Kung wa sila sa school sa classroom, naa sila yung committees nga gihandle. Ipasabot ni Susvilla nga giuna nila ang 13 katunghaan kay nahimutang sila sa layo nga lugar. Plano unta nila nga niadtong buwan sa Marso kini sugdan apan tungod sa bagyong Odette maong gisibog kini og sa miaging semana lang sab sila nakakuha sa ilang safety seal sa DepEd Regional Office. Nasayran nga limitado ang mga tinun-an nga apil sa limited face-to-face classes tungod kay gihatagan gyud nila prioridad kadtong mga bakunado nga mga bata. Okay, limited naman siya. So ako sa ka-eskwelahan gitigan og decision ni ma'am ang mga school heads. Mo-open sila, pwede lang mo-open o tagsa lang ka section per grade level. Pero ako ba ni-open na siya grade 4, grade 5, grade 6
Ang secondary at high school na ay open of 7 to 10. Senior high school 11 to 12, grade 11 to 12. Ang ilang number of learners per classroom, limited ra siya. Kung panalitan na ara may school nga titura ang vaccinated, maro to yung klase. But atong maximum number kada klase, especially sa high school, kanang 20. Dr. Rhea Mar Angtod, DepEd Cebu City Schools Division Superintendent mi pasabot ni pahigayon silang limited face-to-face classes kay aron masuta ang mga problema nga posibleng motumaw kung hingpit na sila mopatuman sa face-to-face classes. Mula na sa duha ka semana ang pagpahigayon sa limited face-to-face classes kung makuha na ang data nga gikinahanglan gyud. Apan si Dr. Angtod miingon nga pwede kini ma-extend hantod mahuman ang school year sa Hunyo 7, 2022. Giklaro sabi Dr. Angtod nga padayon ng ilahang modular, offline ug online mode sa klase ug dunay face-to-face apan limitado lang. Ato man ang school heads kitagaan na to sila leeway haron himo pag walingon nga class program. So some of them tag 2 weeks at tag 1 ritso 1 hour daily, ang uban na alternate live sa hapon and sa buntag. So kitagaan na ginato sila kuan kay doon naman ko na siya questionnaire nga butubagan. Ginahanglan sa tanan question yes. So usa siya makatagaan of safety seal. And so those schools itan-aw ra gyud sa principal ug unsay ang nila sa iyang nila. Nasayran nga mga tinun-an ug magtutudlo nga bakunado lang ang makapil sa limited face-to-face classes. Napili ang 13 katunghaan tungod kay pasok sila sa qualification nga dapat walay COVID cases sa ilang barangay o kasilingan nga lugar sa milabay nga duha ka buwan. Karong Mayo 30 gipaabot nga laing 37 katunghaan sa downtown area ang ikatakda nga magsugod na sa limited face-to-face classes. Decime Padilla, CCTN News. Bago itong mga balita nga naipon sa CCTN, Channel 47 News Department, Caribbean News Manager, Kapitan Dennis Tabare. Yung itong nakita o debate sa Diary 47, dini sa CCTN, Channel 47 News Radio, TYHP. Dugang mga balita o pag-istot-istot, may tungod ni sa second booster shot cons. Ang Health Technology Assessment Council, HTAC, kung HTAC, may rekomendar og second booster shot para sa senior citizens, healthcare workers ug overseas Filipino workers niadtong Friday. Apan wa kini og dili kini mapatuman sa pagkakaron kay ang gobyerno naghuwat pa og written memorandum gikan sa World Health Organization, WHO, gikan sa National Vaccination Operations Center, NVOC, sukad kagahapon. Ang NVOC head ug Health Undersecretary Mirna Kabutahi noted that one more requirement is needed before the second booster could be rolled out into these sectors. The written recommendation of the WHO. Ang HTAC indicated that they have not received the WHO written requirements, so we are working on this now. Suma, ikabutahi sa laging hands, laging handa di ay public briefing. Siya may puno nga once the WHO requirement is out, they could release anytime the guidelines for the vaccination rollout. Pangutana kon. Pagpadayon pa diyata sa second booster na paghuwat pa man di ay, mo ba niya akong pagsamot? Sakto ba niya akong pagsamot? May kinahanglang wato na to ang written na what do you call this? Recommendation gikan sa WHO. Naglibog ko ana sir kay karon sa report ni Decime Padilla nang hatag na baya sila sa immunocompromised. Muna akong ingon. Maybe for the senior citizen siguro kay ang immunocompromised must be approved now. Otherwise, why would they be giving that kung walay pagtugot, di ba? Noon na ambot ko sabot nini kay basin lang kana imong gibasa seniors man na basig sa immunocompromised pa lang gi-allow.
Ali, no? Kaya dinhi ang panraman. Second boosters, shot para senior citizens, healthcare workers, ug sa overseas Filipino workers. But ang Red Cross as of April, nakahatag naman sila sa mga seniors ug sa immunocompromised. So maybe seniors nga immunocompromised. Kaya naman sa ubang seniors na pero dili pud immunocompromised. Tingali no atong paruho na pag-ayo kay Roman og anyway, tinaot pa nga why adverse reaction, ha? Kay what pamintag written written recommendation gikan sa WHO. Oh, but katong uban dili man sad na nila ihatag siguro if dili pa mo allowed. Katurag yung immunocompromised nga elderly, di ba? No, mo. Unya, ang Department of Health confirm na kagahapon sa local transmission sa highly contagious Omicron subvariant BA.2.12.1 sa Metro Manila, Puerto Princesa, sa Palawan ug sa Western Visayas. So si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nagkarayon nga kining tulo ka mga dugang mga kaso sa BA.2.12.1 na-detected kini, nahibawan kini sa Philippine Genome Center ug mao kini nagdana ngadto sa gidaghanon sa 17 sa ingon ini nga sakit. Ang bagong tulo ka bagong kaso sa Omicron sa variant were detected in Iloilo City out of 7 swab samples sequenced by the PGC sa Western Visayas. According to the Department of Health, usa sa mga kaso sa Iloilo City ang returning overseas Filipino worker gikan sa United States who is fully vaccinated. Fully vaccinated, ha? The other 2 cases are local, with one of them fully vaccinated. Ang Department of Health is still verifying if the third case is fully vaccinated also. Yeah, most na importante, sir, that we also need to look into whether or not, aside from being fully vaccinated, were they also boosted? Because then it would also come in the need for second booster, di ba? Or the fourth shot. Kay kining ato ang we consider sa pagkakaroon nga fully vaccinated kato man ng duha ka shots, di ba? Kato ang first and second dose. But kato imong gihisgutan earlier is naabot naman tag second booster, which means fourth shot. Unya, maura ba na gihimo sa South Korea, sa Taiwan ug sa Singapore nga nagsugod na sila silang second booster or fourth dose, second dose nga booster kay para mapugnan ang resurgence. So I hope unta nga kanang atoa mapaspasan because as you said naka-penetrate na in some regional areas kini nga variant nga gitumbok sad ni earlier nga mas paspas mo takod. So this means that the infections we detected are no longer related to the cases that originated outside the country. Ang local transmission means ang infection could not be linked to cases with international travel history. Iklaro ni Vergere na there is still no community transmission meaning some variant. Okay, ato nang kwan kay kusugro ko nun ni manakod. Okay, arita nining pag pinangitaay na og mga cabinet members, doon na naman say napuno kon ang presumptive President Ferdinand Marcos Jr. Tuaman siya karon nagbakasyon sa Australia apan nagsige na silang pangita og kinsay butang sa gabinete. Ug doon na nila ang duha ka mga tawo nga ilang istoryahan para sa labor ug ingon sa Department of Public Works and Highways. Ang head sa Labor ug Migrant Workers Department ilang istoryahan sumapa ni Vic Rodriguez na si Marcos nag-istorya kang kanhi Department of Labor and Employment
Secretary Bienvenido Laguesma, the Department of Public Works and Highways, Labor. Bienvenido Laguesma o Undersecretary Susan Toots Ople. Remember, Cons, ato man yung interview si Susan Ople, Yeah. si Toots. O saludo ko aning bayana, wag yung tao ni siya budaog sa kanang mga election, naot pa, karon nayaring dawaton ang itanyag kaniya alang sa overseas workers kay mo ba ni iyang 40 gyud. Si Rodriguez mi pahibaw nga ang incoming chief executive mihangyo kang Laguesma na mobalik sa gobyerno ug unya mahimong dole ko Department of Labor and Employment Secretary ug si Ople sa Department of Migrant Workers isip head. Mao na kinis Laguesma nagasilbi ni isip Department of Labor Secretary atol sa administration ni kanhi Presidente Joseph Estrada. So kana mas may nang mga niana kay at least ato bang mailhandaan ang atong tungog din ang kang Inday Sara amoy kanunay man nga gisaway na may mo saway abot lang dili bakana sa atbang pero anyway hasta si Senator Rizal Tiberos bisaway man kining karon sa itong ipahibaw kagahapon Cons na over the week kuman sa Mayo 9 ng general elections ang Commission on Election mo proclaim karong adlaw sa 12 ka mga mananaog pagka-senador suma sa Commonwealth official na mi-announce karong adlaw ang winning senators mao sila tubalikon Robin Padilla di man ibutangan og kanang ranking kon tubalikon Robin Padilla, Antique Representative Loren Legarda, si Senator, Broadcaster Rafi Tulfo, re-election ni Senator Sherwin Gatchalian, Sorsogon Governor Francis Cudero, proclaimed siya along with former Public Works and Highways Secretary Mark Villar, nun marusab ni Taguig Representative Alan Peter Cayetano ug re-electionist Miguel Zubiri. Ang COMELEC for proclaim usab kang re-electionist Senator Joel Villanueva, kang former Senator J.V. Ercito ug re-electionist Senator Riza Ontiveros ug kadapusan si kanhi Senador Jinggoy Estrada. O kana ang i-proclaim karong adlaw. Og ang kang Inday Sara dingon si Inday Sara nga magsayo siya og schedule siyang inauguration kay gusto siyang mutambong sa inauguration ni Bongbong Marcos. So karong murag Kunyo 19 man tingali ang iyang gikatakda ug mao nang gipangutana ang COMELEC kung pwede ba nang inguniana nga ang ilang pag-take over sa ilahang gahom sa udtuman sa Hunyo 30. Ningon si Commissioner George Garcia, away problema. Ang pag-take over sa udto sa Hunyo 30, ang proclaim ang tawag mo na inauguration. Pag-inaugurate. Anytime before you take over. Basta mo take over lang ka June. Noon tayo June 30. Ang ilang tubag, sir, kay kuan man kono, ang 1987 Constitution states that she can only assume office on June 30. O may man kono hisgot nga. Silent nang pagkanus mo ang gibutang matud pa assumption of office dili inauguration. So bisan pag nakadaog siguro kung ako'y pasabton sa pamahayag ba nakadaog kag May 9, klaro na take out dihay ka May 10. Ikaw man unya lang ka mo assume mao ba sir sakto ba kung pagsabot sa iyang tubag? That's right. Ang hisgutan sa Batakang Balaod is the assumption to office, which is
noon time of June 30. Pero ang mag-inaugurasyon kagusto, why magbuti mo? Pero kanumdum ang ko sir, ay niingon man si Commissioner George Garcia nga, duha kuno kakanhi presidente ang ni-take oath 11:45 in the morning that same day, not exactly 12 o'clock. So, meaning to say, pwede ra gyud ay sayo-sayo. Kanumdum lang ko nga pagkasal na mo, buntag man to, nagdali-dali in towns go publing og si Congressman Raul Del Mar kay mo take oath sad sila after adto. Wala lang ni adto og reception kay mo take oath og alas 12. Sa una kay particular kay tanang alas 12 gyud kay para way vacuum. Sus di ram ning sagot sa kahirapang Commissioner Garcia nga pwede ra. Ang assumption of office man sa una sir mutuman biya gyud ta sa kanang ko June 30 gyud. Alas 12 gyud, di ba? Yeah, wata kay ba ang Canadian June 30 udto sa June 30 is the assumption sa ang paglingkod sa imo ang dagan nga pwesto. Pero niingon siya sir, ang pagpanumpa, ang pag-inaugurasyon ug tawag mo na bahala na sa kabuan. Muna gingon sir, sorry, wam day mi kadawat sa memo nga pwede rin ang inauguration. Pero niingon siya sir, basta ang usapan lang, sa iyang pamahayag, basta ang usapan lang, yung mag-o-oath, number 1, mag-a-assume at exactly 12 o'clock on June 30. At number 2, dapat yung content ng kanilang oath ay yun ang nakalagay sa Constitution. Mo yung giklaro. Mauna nga, dili ka mag-imog-imuha. Ako, mo yari-yari din sa muha. Ganag yung oath nga pinasubay sa Constitution. Break the con? Balik ta, masupila ka pa hinumdum. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay!
hello sa Maayong Buntag Pinoy. Kon, dara nga akong favorite topic kanunay. Tukad pag inikinadto kon sa pag-file sa Certificate of Candidacy nilang Marcos, Dinday Sara, muna ni kanunay na akong isgutan o karon ni abot na gyud Supreme Court kon. Ang martial law victims niauhag sa Korte Suprema na mo-issue og temporary restraining order, TRO, aron pagpunong sa pag-ihap o pag-canvass sa mga botos o ang pagproklamar kang presumptive President Ferdinand Marcos Jr. as the 17th President of the country. The 70-page petition for certiorari was filed last Monday afternoon, itong Lunes hapon, before the Supreme Court seeking the issuance of a TRO enjoining the Senate and of the Philippines and the House of Representatives from canvassing the votes for President or former for Ferdinand Romualdez Marcos Jr. and proclaiming him, should he be adjudged to be the one with the highest number of votes obtained. The petitioners also asked the Supreme Court to make permanent the TRO issued against Congress and to enjoin and refrain Congress from canvassing the votes cast for Marcos for the position of president. Based on the latest partial and unofficial tally, Marcos is ahead in the presidential race with 31,104,175 votes. Elections are more than a numbers game. The will of the people expressed through the ballot cannot cure the vice of ineligibility. The balance must always tilt in favor of upholding and reinforcing the law, said the petitioners. Na sila si Father Christian Buenafe, co-chair sa Task Force Detainees of the Philippines. Ang ginganlan nga mga respondents ining maong petition mao si Commission on Elections, ang Commission on Elections, COMELEC, si Marcos mismo, ang Senate of the Philippines, represented by the Senate President, and House of Representatives, represented by the Speaker. Sa ilang petition, ila usab nga gi-request ang Supreme Court sa pagbali o i-set aside ang COMELEC Second Division Resolution issued last January 17 na maoy and the May 10 COMELEC Unbanked Resolution that dismissed the petition to cancel Marcos's Certificate of Candidacy kung COC. Talaktong ba sulti taas ko man. Ang ilang ipangayo ko mo na mangayo sila og TRO gikan sa Korte Suprema na suguon ang Senado, members of the Senate of the Philippines, and the House of Representatives sa pagdili, pag-ihap kay sila may mukanbas, sila may ihap ng mga botos, presidente o vice-presidente, nga dili nila padayon ka ng pag-ihap. Kung dili sila mo, naturally, kung makita nga taas, mo yung nag-una sa ihap si Marcos na ilaha nga i-proclaim. Dili ka na ihinayon. Tungod kay para kanila, ang COC, ang Certificate of Candidacy, nag-file ni President ni Ferdinand Marcos Jr. kung Bongbong Marcos is void ab initio. Okay. Karon
duha man ni kabuokon ang mo man akong ingon nga COC o disqualification. Kining ilang isgutan COC. Ang makapabor ni COC in the event, ingon nga may tabo yun na, pero posible. Pa imposible ini nara ka na Korte Suprema. Kung ugaling hukman sa Korte Suprema nga void ab initio certificate of candidacy ni Bongbong Marcos, that means dili siya kandidato niya tumiaging eleksyon. Kaya di man siya kandidato, ang labing taas ug boto nga kandidato maoy isipon nga napili pagka-presidente. Kinsa man. In this particular case, Vice President Leni Robredo. Baunang sa COC. Wa pa ta maabot dito sa disqualification. Kay lain man sa itong disqualification, pero ila ginang giuna ang COC, kung kasabot ang sagnanong ila ng giuna, kay katugong disqualification, kung ugaling ma-disqualified si Marcos, ang bisan kung makuha na siya, proclaim na siya, makalingkod na siya, basta mo desisyon ang Korte Suprema na void ab initio. No? Void ab initio in layman's terms means void from the very beginning. Yeah. So disqualified siya. Sa ato pa, kandidato siya, na disqualify lang siya. So kay kandidato man siya pagka-presidente, siya man mo'y nakakuha labing taas, matangtang siya ang mupuli niya Vice President. That is the difference between the two, the COC and kining disqualification. Mauna nga aligrini. Kining COC, murag kato ang giingon, murag dili kayo ganahan na. Ang ilang ganahan, kining disqualification, kay mapuli si Inday Sara. But doon ay ingon kons nga, dili mahimo nga matangtang ang presidente basta ma-proclaim na. Because ang presidente kuno mahimo lang matangtang through impeachment. Ingko, presidente siya, pero void ab initio man ang iyang certificate of candidacy. Disqualified man siya from the very beginning of panalitang disqualification. That means, usao man niya pagka-presidente from the very beginning man. Void ab initio man. So what is gutan na impeachment? O na karon kon. Aligre. Hasta nagpirustanay kon naglabad ang unsa man ini. Well, remember, it is not the Commission on Elections who will declare the winners sa pagka-presidente o vice-presidente, but the House of Representatives and the Senate sa pagka-presidente o vice-presidente. Aligre ni o i-grant ni sa Korte Suprema, that means hangtod kanus aman o tugutan itong ilang gipangayo na iwason o sa mong kaso. That means bawa tayo presidente inigabot sa pizza 30 kunto o di tingali na murag magagubot tingalitan niya ng kalakiya. So mauna ko ang situation karon sa kadugol gaya ng higayon ako nang giskutan. As a matter of fact, doon ako'y nakuha na one yun, news item sa dihang interview si President Marcos, si candidate pa siya kanito, si candidate Bongbong Marcos, sa usa ka television personality o newspaper, basta diyan ako ang item, na pangutana siya o kining naibaw ba ka? Na dunay kahigayunan si Inday Sara Duterte, Carpio, na mo'y mahimong presidente kung ugaling ma-disqualified ka. Ingos Marcos, yes. Muna, pero iyang ipakapitan nga worried bito siya na. So doon na siya worry. Ito mo niya na. So that is that. Atong pabuton,
kung sa'y kisaw nini mga higala, wa pamahuman kining tanan. Kung ugaling madungga na sa ni, ma-pick up na sa ni sa mga Leni Robredo, muingon sa sila, wa na kita na presidente atong ipatangtang si Marcos sa Supreme Court. Pananikon, nabi na itong kumana. Wapagiday hapon. Sa imong hunahuna, Anikon. Muna yung giingong iampo ang kuan, sir. Iampo ang Pilipinas. Kay whatever is the outcome, with 2 camps, nga puros pa kaayo init, mahug na niya ni puhon og 3 camps pag yun. Kaya syempre, murag ugmoom gay na nga senaryo, there will be divisions from within. Wag yun kakita ra ba og kanang internal nga mga squabbles that are ending in good things. So, at the end of the day, ang luoy, kita ra gihapong mga yanong lugsuranon, kita ra gihapong mga ordinaryong Pilipino. Kay mag-away ang mga hari, kita may mga among. Yun na. Mingaw kayo ang kampo ni Marcos, wapa sila mutubag, may tungon nini. Ang kampo sa ni Leni Robredo wa pamuiskot may tungon nini. Wala man silang duha diri sa Pilipinas. Si Marcos, I read reports to sa Australia, kay ang anak, si Vinny, nagpa-enroll dito. And then si Robredo is also in New York, kay graduation sa siyang kinamanghuran sa NYU. Okay. So, sige, atong pabuton, igabutan na dire kung sa'y atong pick up ng mga balita. Kunya, si Presidente Duterte, may perma na sa balaod. Naghanagi kayo ng balaod ko no midnight. Kining Osaka balaod, extending the validity period for gun registration and the license to possess firearms. Ang Republic Act number 11766, pinirmahan ni Duterte on May 6, amended 2 provisions of the Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act enacted in 2013. The new law states na ang mga lisensya to possess a firearm regardless of type or classification and its registration shall be renewed every 5 or 10 years at the option of the licensee. The renewal date for both license to possess and registration of firearms shall be reckoned from the birth date of the licensee unless sooner revoked or suspended. Mao ka na ang bago. Kung di kayo ko pisaro ni Kon, kaya di mo ko ganahag usil. Mas ganahan ko Kon, so ka ng airsoft. Ganahan ko pero pusil ka tinuod. Kung mga pusil ang tinuod, muna ko ang baligya. Di ko murag init kong pero gunit kong ginana. Di ko ganahan. Kunya, lain pag yung gipirwahan na balaod ni Duterte. May tungod sa sangguniang kabataan. Yung pirmahan na balaod that seeks to strengthen the sangguniang kabataan, SK, and provides monthly honorarium and other privileges to officials of the Barangay Youth Council. Nato muna SK Chairman Raman, no? Yes. Karon apil na tanan. Mas maayo kay luoy sad kaayo ang bisag moingon ang uban nga hayahayang SK chairman, pero di sa kaingon kay kung way honorarium ang mga konsehal, di kaayo ganahan mo lihok. Or ang ending, ang honorarium sa SK chairman mooy tungaon with the SK councilors. Ang Republic Act 11768, which amended the Sangguniang Kabataan Reform Act of 2015, ipirmahan last May 5 or May 6. Documents released yesterday by Malacanang. Ubos sa bag-o nga balaod, ang SK members, including the treasurer and secretary, shall receive a monthly honorarium chargeable against the 58 or the SK funds. The honorarium shall not exceed the monthly compensation received by the SK chair and
shall be given at the end of every regular monthly meeting. Not more than 25% of the SK funds shall be allotted for personal services according to the law. And local government may provide additional honorarium, social welfare contributions, and hazard pay to the chair and the elected and appointed members of the local council through their own local ordinances. O kana kons ang ilahang kwan. Yang elected kuno and appointed SK officials shall also be exempted from taking any of the components of the National Service Training Program, excused from attending the regular classes while attending regular or special SK meetings and sanggunian barangay sessions. In the case of the SK chair, and provided with the Philippine Health Insurance, dunay Philippine Health Insurance coverage ang SK chair. Ang SK officials shall also be entitled to appropriate civil service eligibility pursuant to the rules and regulations to be promulgated by the Civil Service Commission. The new law requires the SK to appoint the secretary and treasurer and set the schedule of regular SK meetings within the date from the assumption to office. May naning yun ni at least maganahan na ni kay kung na ibawan ka dito, i-counting sulting o ang days sweldo ng buwan. Kanang ubang mga sakop, ang SK chairman naman dito ng sweldo niya. Natural, maglaway ng mga sakop na uban. Niya ka narabay noong ikaw may bangka-bangka, ikaw may sige gasto-gasto. Mas madako rabay noon ng gastos SK chairman. Kung may tabo diyan na. So, nindot tanang yan na. Kunya sa Kwankon, sa SEA Games, Southeast Asian Games, ato lang ni appeal kon sa nindot ta og kwan. Nindot ta og kining showing dito sa Vietnam. So far so good for Cebuano athletes seeing action in the 31st Southeast Asian Games in Hanoi, Vietnam. After the first week of battle in the biennial sports conclave, the Cebuanos made significant contribution to Team Philippines with 2 gold, 5 silver, and 3 bronze medals in 4 sporting events. Si Michael Angelo Marquez sa Barangay Lahub, Cebu City, ug sa ang iyang long-time partner Stephanie Sabalo, mikuha og gold medal cha-cha-cha Latin discipline sa dance sport competition. O nakakuha sila og pair of silvers in jive and 5 dance event. Si Wilbert Aunzo og Pearl Marie Cañeda, who came up with a triple gold when the country hosted the previous Southeast Asian Games in 2019, settled for only silver, this time in Samba, and 2 bronzes in Rumba and Latin, pasa doble. Magyapon dance sport gyapon eh. Sa billiards, sa Kamandawi Cons, si Robelin Amit, ito sa kanin, Mr. Amit successfully defended his women 9-ball crown after edging Singapore's Jennifer Tan sa final 7-2. Sila ang 5th Southeast Asian Games gold in a row. Over the bowling,
lane, si Alexis C. nagpakita sa improvement sa iyang past performances that resulted to a silver medal finish in women's single event. C toppled 1,320 pins in what is by far the best showing since she first joined the Southeast Asian Games in 2015. In men's triathlon, si Andrew Team Remolino may produce a silver medal and a 1-2 finish for Team Philippines that saw Per Caceres taking home the gold. Indot nga ito mga kuan. Si Remolino clocked in 1 hour 59 minutes and 16 seconds on the way to his second straight Southeast Asian Games silver. In the distaff side, newcomer Raven Faith Alcuseba made their Southeast Asia Games debut memorable, one after grabbing bronze in women's triathlon with a time of 2:18:30. Both Remolino and Alcuseba, as well as Pearl Cañeda, are from Talisay City, Cebu. At tagil niga pakpakon nindot kayo nga ito ang showing Thursday noon ta gold karon ang first Vietnam, second Thailand, third ta pagday panahon kon ato'y padangat ang giandam ni Tatay Dodong ano yung pulong kinabuhi. Ang pagtulunan bahin sa mga anghel magbalantay. Adunay ligkong sukaranan sa Biblia. Kay sa Mateo 18:10 nagingon, matnguni ninyo nga dili kamo magtamay bisan usan ining mga gagmayng mga bata. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atuwa kanunay sa tubangan sa akong amahan didto sa langit. Dinay si Jesus mismo nagmatuod sa pagkaana sa mga anghel na magbarantay nga nagtanaw sa kabataan. Sa Salmo 91:11 nga to sa 12 nang ingon usab, pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisan asa ka paingon. Bayawon kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato nga imong mga tiil. Ang mga anghel isangunan sa Ginoo nga mobantay kanato. Kini mao ang doktrina kabahin sa tradisyon sa simbahan Katoliko. Ang ato mga anghel magbalantay, mugiya ug manalipod kanato batok sa mga dautan. Mga igsoon, mao kani ang pulong nga naghatag og giya sa atong kinabuhi. Magampo kita. Sa ngalan sa Ama sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Langitong Amahan, salamat kayo nga kami imong ipabantayan sa among mga anghel. Busa sa mga panahon nga ana kami sa kalisdanan, kami musalig labang nga kami dili gyud nimo pasagdan pinagi sa mga magbalantay anghel nga niya kanamo. Kining tanan namong ipangayo pinagi sa mong bugtong anak ng Jesucristo. Amen. Salamat sa Ama sa Anak sa Espiritu Santo. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua may nagtapos sa itong tulumanon. Dagang salamat sa koyog sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanaydayan ng Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabar. Salamat. At mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Miss Joanne sa newsroom, Sir Michael, Sir Adele, Sir Bruce, ug diri sa studio si Freddy ug si Direk Jenny. Ako si Malu Inocando Tabar. Ako Sams Manny de los Santos Rabacal. Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. God bless. Bye. Hello Cebu, Maayong Buntag. Yaksunta
usa ka pagtuo, usa ka tingog,